Mga idol, tanawa iya ginagiyakan ang tuyom nindot kay tanawon oh sus, lami kay tanan iyahang pagkabutang dinha nga naglimpyo na iyahang tuyom. Sus makalaway magtan-aw na namili pa og dagko kay wa ko ni unod ang uban na gitimbang-timbang pa ni niya. Kung bugat ko no kay dako unod mo na iyang hunahuna mo na iyan ang gitimbang-timbang sa iyang kamot. O ngaron o nalimpyo na siya sus. Lami ang maglaway magtan-aw ay iyam gyud gipanukaran oy. Iyaham gyud giyak-an pag-ayo oy no. Nay puso. Sus na ay sawsawan no pakita dako kay unod. Palaway pa. Tanawa sus lami kay tan-aw no. Naibog ta magtan-aw ba. Iyan na siyang iyan ang paglimpyuhan pag-ayo. Kuan yag tinai. Ana ikaman iyang hugasan niya. Butangan day niya og suka nga naay pipino nga saktos timpla. Sus pagkalamian niya hang pagidna siya idol sus o tanawa pipino o sus lami tan-aw. Galaway o sus lami tan-aw ay magkaon sus nya iya ha pag yun nang higupon ang sabaw ron sus pagkalami